uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayo. Mabungahong kabuntagon mga igsoon, mamahaw ta sa pulong sa Ginoo. Medyo late gamay. Watching from Ubay, first comment, Brother Liomar Alcantara. Second comment, good morning Pastor James, Bulod Hirardina. Third comment, good morning Pastor James, also from Surima Merlita Moralde Aranya. Fourth comment, sige sister, pagresa kay matulog na ni siya, kay nani siya sa kwait. Sister Dale MC, buntag Pastor from Sarashik Saranghe. Good morning Pastor Ugstanan. Sister Mary Joy from Israel, mayong buntag Pastor from Angel Kisya Lane Lasconia. Okay, ako sa Sherrickson. So pwede na mo mag-start, igsoon. Start mentioning your friends and loved ones in the comment section. Mag-start na mo off type at followers at highlights at everyone. Thank you, thank you. Ako sang gi-share. So done sharing. Praise God. Sumaayong buntag mga kahigalahan. Good morning Pastor, timing kayo pag open sa akong Facebook, nag-live ka. Himaya, sige, thank you. Sister Flora P. Toralba Kirong, one of our subscriber. Good morning Pastor, watching from Saudi Arabia. Unya kuan mano Arabic man ang iyang kuan, ang iyang name, so dili ko ako kailaw kinsa ni siya. Basta thank you sis, I know murag sister gyud ni siya. Okay, so again pwede na i-mention na to itong mga higala igsoon, atong mga hinigugma, and then please type at followers at highlights and at everyone. Labi na igsoon i-mention ka na bitong mga kabalo ka nga Kristohanon siya, kabalo na siya sa kamatuoran, pero kumpiyansa ra bitaw kaayo, muraog ka nang tungod kay naa siya mga pangandoy sa kinabuhi, murag relax ra kay ba, no? Murag mas iyahang gi-priority ang mga butang kalibutanon, ang iyang future. Nalimot siya nga nay umaabot nga rapture. Mao na ang atoang topic karon igsoon, kay kung mag-base ta sa mga signs sa end times, no? Again, if we try to base mamalandong ta sa mga signs ba ilhanan sa katapusang panahon or mga adlaw, tan-awang palibot igsoon, kung sharp ka, sensitive ka, kung rooted ta sa word ni Lord, makabantay kang murag abnormal na laki na dili na normal, no? Kung ari lang ta sa the book of Timothy, sa katapusang mga adlaw magkadautan ang kalibutan, ang henerasyon magkadautan. Tanawa karon normal ra ang mga sala nga dagko kayo. So ning level up ang krimen, ning level up ang pagkadautan. Di ba usam ni sa ilhanan? Mao na ibantayanan igsoon, no? So atong isgutan karon about ana igsoon, mao na about rapture, ang pagbalik sa Ginoo. So dili lang nako isgutan diri ang mga about tribulation, basta ang akong punto, ang akong gusto ipahibalo sa tanan ining kabuntagon nga naay pagbalik sa Ginoo, ug gusto ko nga maandam ta igsoon. Gusto ko nga dili ta makalitan or makuratan aron madala kita ba, no? Kay as what I have said, as always, ang rapture, ang pagbalik sa Ginoo, wala na second batch, no?
Ang atong chance na lang magpaputol na lang tagliog no wala na si kanbats mauna nga samtang napay kinabuhi maninuod gyud ta og pangalagad sa Dios nga buhi. Unsa man ta kabisi sabay na to nga mga lagad sa Ginoo. For me dili man hindrance or let's say barriers or obstacle ang kaning manrabaho ta, mag-eskwela ta, magnegosyo ta or anything what we do every day dili man siya hindrance. Pwede man isabay na to nga mga lagad ta sa Ginoo. It's about time management. Amen. So mao na atong isgutan karon. Okay? So, akong gi-shout out unas tanan ng atoang mga subscribers and mga followers nato no nga hapit na ta naabot sa 89. I know, I believe today maabot ta og 89,000 kay sa karon akong gitan-aw mga igsoon is 88,900 plus. Okay? So, I know maabot ta paabton tas Ginoo road to 100k ni igsoon nindot ipakatag nato igsoon. Nindot ato ang ipakatap ang pulong sa Ginoo sa social media. Yes, lisod kaayo mag-viral ang pulong sa Ginoo. Yes, lisod kay mag-viral ang mga pangginoo, mga godly words, mga verses, unsa man diha. Pero uban sa tabang sa Ginoo, uban sa diho na importante man gud ang anointing kay ganahan sad sila ba no? Uban sa tabang sa Ginoo maning kamot ta mga Kristohano nas kamatuoran ipakatap nato ang pulong sa Ginoo no. Dili lang tanang debate, kana lang kamatuoran based sa word ni Lord. Amen. So again, shout out no, akong gi-shout out ang tanang mga subscribers nato ani nga page no. Mga new subscriber na ining message na ko gabi bag-o daw siya nag-subscribe. Unya naa poy gusto mo subscribe unya dili sila kamao. So katong mga akong giingnan dili man ko kamaosad. Actually igsoon mao ni tinuod dili ko kabalo kung saon pag-subscribe sad ako mismo. Kay wala man guguna ana wa ko magunahuna nang subscribe mga stars or unsa dia. Kuha lang ginahuna igsoon nga ako adjong mapadayag. No, ako jung ma-share, may pakatag ang pulong sa Ginoo. So, wala ko mag-expect na mga mo-subscribe, na mag-send og stars, na daghang follow na to. Nana, bitaw? Ako, purely it's ministry. Purely for souls, gini ako, mga kalag nga maduol sa ilan sa Ginoo. Mao ni akong motibo. Mao na nga wala ko katubag niya. So, sa mga subscribers, diya tabangi, raguta sila, kung saon, pag-subscribe, wala dyan sila kabalo, wala po ko kabalo, saon, no? Again, shout out sa atuang mga subscribers, mga new subscribers, mga new followers nato. Welcome ani nga page no. Ato aning tanan wala na ko ni angkona. As what I have said, kung gusto pa ko nga akong ipasigarbo ni nga page Dixon kanang masikat bitaw ko, ma-famous no. Ako nung tang gibutang ako ngalan nini pero wala na ko gibutang kay gusto ko maisa ngalan ni Kristo ani nga page. Ato ning tanan, ato ni mga igsoon. Again, shout out sa ato mga subscribers, mga new followers, mga viewers. This time natay 132 viewers, 33 na and counting. Ako man yung naobserbaran nga inganing mga oras sa igsoon, mga 9 kapin. Murag ang uban busy ba, but shout out sa mga on duty this time but still ning dalikyat nga mamati, mamalandong sa pulong sa Ginoo no. Unya ako ding shout out ang tanang mga OFW og ang mga naka-PE na permanent address. Mga seaman, shout out diha. Ang Dios magauban, magapanalangin, magahatag og pabor kaninyong tanan. Okay? Nya akong gi-shout out kanunay ang mga piniriso sa lain-laing prisuhan. Padayon talabi na sa mga piniriso nga mga brad nako. Mga brad, parihan ako brad ta. Naamos kong dughan kasing-kasing, inactive naman ko ron sa atuang kapatiran, pero wala ko magkulang og giya kanatong tanan. Wali giya aron unsaon pag kinabuhi nga nahimuot nahiuyon sa kabubuton sa Ginoo. So mga brad, dili babag ang selda nga ang plano sa Ginoo nato maputol. Kun dili timan-ila ni mga brad parihan ako samtang napatay kinabuhi, napay gininhawa. Ug nara ko sa inyong kiliran, nara ko kanunay nagampo ninyo. Mga brad, kupot og salig sa Ginoo samtang naay gininhawa, naay paglaom sa labawng makagagahom. Kaniya lang ta mulaom. Amen. So, shout out sa nako. Brad Aris, shout out bahay ni Kuya. And CPDRC and Cebu City Jail. Shout out sa nako ang Kanipaan, Puhok, Talisay, ang Living Water Christian Fellowship nga naglukop na diha nga simbahan igsoon sa mga brad nako. Mga brad nako nga gikan sa prisuhan. Mga former drug addict, drug poser, drug dependent, na uban di ang kaso patay. Patay ba? Pero gigrasyahan sa Ginoo nakagawas na karon nangalagad sa Ginoo unya. Sama sa nako ning giya sa mga naas kangit-ngit. Padulong sa dalan, paingon sa langit. Nangalagad sa Ginoo, no? Shout out, mga brad na ko diha, Living Water Christian Fellowship of Kanipaan, Pook, Talisay, Cebu. Kita tapuhon, mga brad.
So na ako'y schedule 22 sa Cebu. Mag-firing daw mi, bang bang bang. Mag-firing mi sa akong amigo nga pulis. Nya kamao pa baka ko mo kablit ron nga dugay naman ko nakakablit, no? Sir Paul Acosta, shout out Camp Osmeña, Cebu. Shout out sad sa ako ang amigo higala nga pulis nga si Sir Ruji Abergonzado. Ako nag-shout out karon si sister Iksoon or brother ba niya OG Steve. Okay, na si Dre nag-message na ko. Na Dario. Okay, OG Steve pero babae man Dre sister. Grabe, grabe. Salamat kayo. Kabalo na ka. Naakas akong prayer, grabe. Usa ka sa instrumento sa Ginoo. Timely. To God be all the glory na. Kay bawo na ka prayer gyud among ikabalos, no? Wala man ko kailan mo. Pero parihar ta Ginoo. Salamat kayo, grabe. Himaya sa Ginoo. Okay? So again, akong gi-shout out tanang mga inmates, no, nya mga kapatiran, mga brad nako, long live kanunay mga brad. Uban sa grasya sa Ginoo, nya mga brad nako sa SEA, keep thrown in arms. Okay? Himaya sa Ginoo, no? Ato'y pataas ang Ginoo, mga brad, mga sir. Unya, kuan pod, para sigurado ang long live. Akong gi-shoutout karon ng tanang mga jail officer, mga warden sa indifferent BGMPs, okay? Lain-lain nga mga prisuhan, shoutout. Ang Dios magapanalangin kaninyo o kanatong tanan. Salamat sa kanunay pagsubaybay. Okay. And akong gi-shoutout karon ang atong mga higala sa Philippine Army, mga military nga nasa serbisyo nga di bud basta-basta ang ilang panumpaan sa atoang gobyerno, no? Peligro ilang kinabuhi pero mga sir namo sa akong prayer. Shoutout, no? Nasa lain-lain nga mga kampo, infantry, batalyon, bisan asa mong dapita. Akong pag-ampo nagauban sa inyo ha. Yes, delikado sad ng trabaho apan kung naang proteksyon niya naay kasiguraduhan, natay security, secured atong kinabuhi. Kay siya nga atong magbalantay walay makulang kanato. Dili ta pasagdan. Amen. Mga sir, salute. And then this time akong shout out ang mga kapulisan sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas and Mindanao. Tanang mga higala nako, mga classmate, mga batchmate nako during my criminology days, mga amigo nako, no? Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City, Bohol, Barak, shout out. Ug sa tanang mga istasyon diri sa Bohol, mga police station, shout out. Kaila mo nako, daghan sa ko kay bawsan mo kaila ko ninyo pero tungod kay daghan man kay mo, no? Gamay ra usagatos ka mga police nga mga higala nako, no? So tungod kay daghan mo, unya na ako'y appointment karon mo adto mi og kumilik kay na ako'y ubanan nga brad nako. Kay naay magpa-register, magpa-transfer, so ubanan ko siya, nagpauban siya. Okay? So kung brad na siya, shout out og ning tan-aw ka brad. Unya mao na nga dili na ko i-mention kay daghan kay mo. So but this time ako lang special mention ang ako ang mga higala nga happy kay mga chief man. Unya gamay ra man sila, no? Una ang diri sa mua nga station. Police Captain Sir Eliasar Milumidan, of course, ikaduha diri sa Nagikan, Banggiitan, nagkabilin og ligasiya diri sa amuang lungsod. Police Captain Brad Chief Albert Sator from yes, Brad na ko na SEA, Skeptron in Arms at the same time Agila sa Dena Eagles. Brad, long live from Kandihay Police Station. Nagsigi na po na siya hakot og award dito, grabe. Naka sa akong prayer, Brad, kabalo na ka sa itong mga saad, panaad, okay? Mga kuan na to ba, kasunduan, okay? And then, shout out na ko akong Brad sa diri sa Talibon Police Station, Happy Sad, Police Captain Brad Sir Miluria. Then, akong classmate sad sa Antequera Police Station, Police Captain Jasper Reyes. Akong classmate sad sa akong sa among alma mater, Mater D College, Tubigon, Bohol, Police Captain Sir Renan Romulo. Og of course, Police Captain Sir Onyot Introliso nga nakasakong pagampo bay, kabalo na kana, no? Salamat na nag-schooling siya ron, Police Captain Sir Onyot Introliso. So mauna ako mga gipang mention kay gamay raman sila mga hippie. Unya, shout out sa tanang mga PCR nasa Bohol. Tanan nga mga kapulisan sa PCR, no? Mayong pagtan-aw kanunay. Ako ding shout out ang hippie sa Loon Police Station, si Major Sir Ular. Singan ato kalimot ko. Sir, salamat sa atong time nga ning bisita ko. Okay, Brad Jomar Lunglib, shout out daw. Talisay P Jetta, P Jetta JS Mao si Brad Byrne, Skip Joe Barwell,
Salmo. Ako ang banghod ni Beltran. Mga brad nato nga naa sa bahay ni Kuya Manag. Shout out na ako, brad. Okay, so God bless, brad. God bless. Long live taganay uban sa grasya sa Ginoo. Kung shout out ay akong banghod nga nas Cagayan karon, Sam. So brad na ko na siya. Kunya brad sa na ko na siya sa biological brother na ko na siya, no? Sam Dumanon, Salmer Dumanon nasa Cagayan together with his lovely wife Juby. Og sa iyahang ugangan nga si Pastor nga na to si Joel Aranzado. Kuya, salamat kayo, no, sa imong pagsugat nako sa imong pick up diha ko sa Cagayan last time. Nya akong shout out sa ang two lovely daughters akong manghod sa Cagayan nga si Jihaira Jessica Grace ug si Asaira Pares. Okay? So, akong brad sa sandingan diha si Brad Joy, Brad Jonathan Pintados ang banggiitan sa una nga kampon sa kadiliman pero karon nahimo nang alagad sa Ginoo. Magkita ta da, brad. Unya, see you sa tuang Bible sharing. No, so bag-o ni namo igsoon nga resulta sa niani nga live na to, no, nga naay mga uhaw dai sa presensya sa Ginoo ba, no? Banggiitan kabalo pa mo storya ni igsoon lisod ni mamulikoy, way makapugong ni. Pero karon ang iyang tig-a ugahi nga kasing-kasing gipahumok sa presensya sa Ginoo, brad. Long live, brad sa ninako. Kita ta dayon niya, no? So excited na sad mi. Anto man daw mi matulog Sandingan, Loon. Shout out sa mga taga Loon da, no? Anha ko niya diha. Okay, so magampo na tayo igsoon kay murag man na kog kuan ba. Amping brad idol kidsa ni Brother Edwin Dave Kalamba. Uy. Manghod ni kuan ni, no? Manghod ka ni Brad Eric, brad. Ako na shout out ang brother ani si akong suod yun ni nako, grabe. Naa jud mi kaagi ana sa imong igsuon, brad. Nya. Basta naami mga kaagi nga mga delikado kayo. Pero sa una na to, no? So akong gi-shout out si Brother Edwin Dave Kalamba Arat. Asa karon, brad? Unya si og iya pong brother yang maguwa nga si Brother by Eric Arat nga naa sa barko karon. Okay? Michael Bello, long live, brad. Long live kayo ta. Kanon na, uban sa grasya sa Ginoo. Thank you for watching. Eldest ko niya. Okay. Sige, thank you, brad. Salamat kayo. Kunya, brad, kanang classmate man ako ang imuhang ate siguro to. Si nga na to Lisa. Napa kay Lisa nga kuan? Igsuon? Sa Nahawan Elementary. Classmate na ko. So, medyo sud-suod gali mi ato niya. Akong nahinumduman, murag naa siya sa Amerika. If I'm not mistaken. Lisa ba to? Lisa? Arat, basta classmate mi sa una. Tagig ko. Okay. Sige, brad, amping da. I-appeal ka sa akong pag-ampo. Okay. Pastor, good evening. I'm so thankful nga nakadungog ko sa imong pagsangyaw from Cagayan de Oro. Nisya Ukat. Nasa USA, Washington. Okay. Sakto lagi ko. Okay? Blessed morning, Pastor James from Sister Melissa Malela Quema. Ampaw na taigson kay nami lakaw. So na ko appointment sa Comelec this later. Okay? Let's pray. Father in heaven, this time, Lord God, once again, thank you so much for another blessed opportunity that you have given to us this morning. Thank you for a great privilege ngay mong tugot Ginoo nining buntaga. So Lord, nining taknaa Ginoo, sa dili pa mi magpadayon sa unahan Ginoo, again gipasalamatan kanamo sa laing kahigayunan. Dili tanang tao karon Ginoo na ay higayon nga makadungog sa imong pulong. Dili tanang tao karon Ginoo na ay chance, na ay panahon nga mamalandong sa imong pulong. Apan bulahan kami kay niining taknaas kabuntagon gitagaan na usab nimo kami og laing kahigayunan nga aron imong balaang pulong among pamalandungan. Lord, panalangini ang mga viewers karon. Kutob sa makadungog makakita ani nga live bisan asa ni maabot nga live, Lord God. Kuyugi og uban ni sa imong gahom. Ipabati ang imong dihog, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo Ginoo. We invite your presence among pagabuhaton karon. Mamuhat ka this morning sa pagpamalandong na mo sa imong balaang pulong. And Lord God, before we proceed, ay Ginoo, limpyuhi sa among kasing-kasing. Himo aming takos, himo aming angayan, mamati, mamalandong, maminaw sa imong pulong kay nasayod kami nga balaan kini kaayo. And salamat Ginoo nga imong gugma walay paglubad gyud kanamo sa panahon nga madalinas mi sa kadangog, kalisod nining kalibutana, sa kadaghag tentasyon, daghag pagsulay. Apan sa panahon nga muduol mi kanimo, walay higayon nga imo ming gibalibaran. Kundili wala ka mapulan, wala ka mapuli sa pagpasaylo kanamo.
Salamat kayo sa imong grasya ug sa imong gugma ug kaluoy nga ginabag-o matag adlaw. Dalaygon ka sa walay katapusan. And Father God, as we proceed, Ginoo, nagampo sad kami nga imong tagaag kasing-kasing nga teachable, willing magpakorek mo dawat og tambag, mapainobsanon, and then labaw tanan, willing musunod sa imong mga pulong. Dili lang nang magsigig amen, kunya barataman, kundi Lord God, I pray for an obedient heart. Kasing-kasing masinugtanon kanimo, kay diha sa pagkamasinugtanon naagyo milagro ang among kinabuhi, Ginoo. And Lord God, this time I pray peace of mind, kalinaw sa mong unahuna ug pagbati, Ginoo, nga ikaw lamang ang among masentro ug ma-focus sa among pagabuhaton karon. You alone will be glorified this time. Walay relihiyon nga among giisa, walay simbahan, walay pundok. Ikaw lamang si Hesukristo ang nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron kami makabaton og kaluwasan ug kapasayloan sa among kapakyasan. So Lord, again, we honor you. We adore you, we glorify your name. This time, we magnify your holy name. And Lord God, gipangayo usab namo ang kaalam gikan kanimo. Kay nasayod kami nga dili namo basta-basta masabtan matugkad imong pulong gamit sa among tawhanon or kalibutanon nga kaalam. Again, Lord, taga-imig kaalam kahibalo pagpanabot nga langit nun. Ang nabiling panahon amahan among itugyan kanimo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Long live Brad, Ayan, Mark, Pao. Shout out 180 City viewers. So wa tag-abot og 200 pa, sige. Usually maabot man ta, labi na og night time usahay maabot pa tag 500 nga instantly yun 400. Oh, this time we have na 191 viewers na. Ang uban na 192, nagpahipi ra sila, naghuwat nga mahuman kog shout out kanang naka-data ra ba dako biyag kaon eh. Abante ta mga higala, okay? Shout out from Malaysia, one of our subscriber, Brother Kenneth Oilisa Basilio. God bless you more, brother. Thank you. Shout out from Butuan City. Brad, taga Butuan, migikan na mga dumanon diha. Naami mga kaliwat iksuon sa kong papa from Butuan, Mindanao. Okay, shout out, Brother Sister May man, Jarin May Asidera Balyas. Okay? Hello, Pastor. Miskan kadlawon padre, Pastor. Mudalikyat gud kog tan-aw. Salamat, Pastor. Watching live from Germany. Brother Ryan Galanida. Makabless. Brad, salamat kay Brad. Salamat kayo. Okay? So, naadyo ka sa akong prayer, no? Naka sa akong prayer. Thank you kayo. Kadlawon daw dito, pero still, tan-aw, no? Salute. Salamat sa paghatag ni mo gigayon sa Ginoo, Brad. Shout out, Pastor, from Butuan, okay. Sister Alaysa Giselle Curato. Paprepod ko, Pastor, sa ako ang bata. Gihubak. I-message ko, Brad. Sige. I-inbox ko kay og diri man god mura og dili kay ko makabantay. Daghan man ko kay mo message. Apostle Marybeth watching from Jordan, sir. Taga North Cotabato ko. Okay, thank you. Thank you, Igsoon. Okay. Sister Apostle Marybeth, okay, watching from the land of Jordan. Okay, naagi na sa Biblia ng Jordan. Okay, padayon tayo so, no? Kay nagdalita. So, itong pamalandungan ng pulong sa Ginoo ning taknas, kabuntagon, ani makita sa Mateo. Mateo, Kapitulo 24, versikulo 37. Yangtod na ni sa paubos, Ikson. So, ato basahon, Ikson, mamalandong ta. Again, Mateo 24, chapter 24, verse 37. Before I proceed, Ikson, ako naghangyo ninyo nga i-mention yung mga friends, labi na katong mga backslider. Kaya nagkabalo mo nga kabalo na sila sa kamatuuran, pero kumpiyansa ra. Kabalo ba mga Ikson nga pagbalik sa Ginoo? Unexpected og naana sa panahon nga kumpiyansa ra ta kaayo, lisod kaayo, no? So, Mateo 24:37, ako basahon diri. Ang pag-abot sa anak sa tao, ni Jesus ni anak sa tao, may sama sa nahitabo sa panahon ni Noe. 38, sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa naandan nilang buluhaton, sama sa pagkaon og pag-inom. Dara, uso ni ron. Og pagminyuay hangtod gayod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka.
Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot og mibanlas kanilang tanan. Sama unya niini mahitabo inig-abot sa anak sa tao. Ang rapture ni niadtong panahon na duha ka tawo magtrabaho sa uma ug usa kuhaon ug usa ibilin. Duha ka babae magaling og pagkaon, ang usa kuhaon ug ang usa usab ibilin. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang inyong Ginoo. Hinumdumi kini kung ang agalon sa panimalay na sayod pa unta, unsang taknaa sa gabii moabot ang kawatan, magtukaw gayud siya ug dili motugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Unexpected, ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Hallelujah. Nining taknaa sa kabuntagon gipanungduman ta sa pulong sa Ginoo igsoon, may tungod sa iyang pagbalik, no? Ngang pagbalik dahil sa Ginoo ang rapture dili kay dungog-dungog ra ni istorya-istorya ra ni. Ang uban moingon sa una pa na pastor, kadungog na ko ana, bata pa lang ko mobalik ang Ginoo, mobalik hangtod karon tigulang na ko wa pa mobalik ang Ginoo. Yes, even me. Even me this time 40 anyos na ko. 7 anyos, 4 anyos nakakaton ako og buot igsoon. 5 anyos kadungog na ko ning waliha, mobalik ang Ginoo. Pero igsoon tagaan ta mo og senaryo. Matud pa sa mga karon tanawa ang panghitabo karon igsoon. Tanawa og unsa ka lahi sa moabot nga katalagman trahedya mas dako lahi. Dili makaingon ta og dili sama kaniadto. Okay? Naman tay mga kauban diri sa church nga mga senior. Labi na tuning abot tong bagyong Odette diri sa Amua sa Bohol. Ana tong mga senior citizen nga mga kauban na mo diri sa church, lahi jud siya pastor. Nagtuo ba mi og kusog pa tong bagyong Ruping, bagyong Nitang, unsa tong mga bagyo apan lahi tong bagyuha, wa mi kasabot. Murag ibton amang balay. Abi nyo Mekson, lahi ang level sa katalagman ug trahedya karon. Ug usa lang na sa mga timaan or ilhanan nga nagkaduol na ang pagbalik sa ato ang Mesiya, ang atong gipaabot, ang atong manluluwas igsoon. Amen. Munang ayaw kumpiyansa, ingon-ingon ta og dugay pa na, wa pa na. Yes, dugay, wa pa na. Ayaw kumpiyansa, wala may mawa na to og mag-andam ta kanunay. Ayaw kumpiyansa kay basihi ang pangitabo sa palibot. Dapat kusog ta og discernment regarding sa pangitabo sa palibot. Tanaw ang generation karon lahi na kaayo, high-tech na kayo, high technology ug high-tech na usab kayo ang mga taong dautan. Okay? Ang mga prostitute ron nagbaligya sa ilang dungog ug sa ilang lawas igsoon unsa man na high-tech na kayo naka mabitaw natay cybercrime ron. Sa una wala pa ning mga ingani igsoon pero karon high-tech na kayo. Ang mga maninda og shaburon mga igsoon pictura na nila daan ang item. Okay? Ang butang pictura na nila nya isin daraw mao ning bahiga o pinanipis, pinataas, pinatambok. Kuyaw na karon igsoon high-tech. Ang level sa pagkadautan ron din na kompensaan, grabe na. Ang uban ron muyano ra putlan ragliog ang ilang kuan tadtaron ra grabe. No? Ang kadautan ron unayo na og rape ang mga anak, grabe. Pag umangkon ripon basta igsoon di na kompensaan. Usa na sa mga ilhanan, okay? Pero tanawa ang uban nagbantay ba? Nagpalingog-lingog ra. Nagpadayon gyapon sila sa ilang binuhatan nga kabaluman sila nga dautan. Tanawa. Nagingon diri ang Mateo 24:37 ang pag-abot sa tao, anak sa tao ang pag-abot ni Hesus igsoon. Ingon diri may sama usab sa nahitabo sa panahon ni Noe. Unsa ditong nahitabo ni Noe? Okay? Maonis, ang nahitabo ni Noe mao ni igsoon na i-highlight ba sa New Testament maguni sa Old Testament. Actually sa Old Testament tong nahitabo ni Noe. Sa New Testament gisgutan siya ni Jesus. Okay? Naingon diri sa Matthew 24:38. Sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunok. Tanawa. Ang mga tao nagpadayon. Nay word nga nagpadayon, no? Nagpadayon sa naandan. Unsa may naandan karon? Ang naandan ron lahi ra ba, no? Social media, TikTok, YouTube, Netflix, no? Puro mga social media, walay basa-basa og Biblia. Okay? Mao na siya, no? Busy kayo sa naandan trabaho, no? Naandan negosyo, naandan na tong racket everyday. Basta naandan kaon, tagay, inom, suyop-suyop, adik-adik, kahilayan, mga naandan ba, no? Mauna mga igsoon sa panahon ni Noe. Ang mga tao daw
nagpadayon sa naanda nilang buluhaton sama sa pagkaon, inom, tagay-tagay, tanduway, buntagay, way tugpahay, bahalag nagsakit sa atay, ang resulta sa iyo namatay. Okay? Mao ni, pag minyo ay no uso ni ron, wa may minyo ron ang uso, libiin man. No, libiin, minyo ay hala. Nagtuo sila nga usay ang ilang gibati gugma pero kaulag radi ay mao tong nagbungkag ng relasyon, naa na poy lain, ano? Mao na mga normal ron, no? Pag minyo ay hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Ilan ang gibuhat igsoon, no? Every day mao to gibuhat sa panahon ni Noe igsoon nga naglingaw-lingaw lang ang mga tao, no? Enjoy sa high technology karon. No, tanaw ang mga tao karon, perting ninduta, convenient na kayo lang kinabuhi because of high technology. Cellphone, gadgets, grabe no? Duwa-duwa og email, unsa man nga mga online games sa internet, grabe. Labi na karon nag-enjoy sa mga social media, labi na ni si Mita, nag-vlog na kay aron maka-income, one eye trabaho, magkaniwang na lang sige income. Kay gusto nga maka-income, sindan og stars, daghag viewers, bisag unsa lay buhaton, maghubo, magtuad-tuad, basta daghag mo tan-aw, magpanti, magbra unsa diha mga binuang, nay uban mukaon na lang og hugaw, basta lang daghag mo tan-aw igsoon, no? Ilang gibuhat na maunay naandan ron. Why? For the sake of viewers, money. Okay? Mao na uso naandan. Nya mao ni giingon sa balang kasulatan nga ingani daw po ng pagbalik sa Ginoo sama sa naitabo ni Noe. Ang mga tao nagpadayon og buhat sa naandan nilang kalipay, kalingawan nga kalibutanon. Okay? Wala naguna-una Ginoo tanawa diri. Wala kay sila no. Hinoon sa adlaw nga tigsimba, musimba sila. Musimba pero murarag nagpakatindans. Musimba pero walay nakatunan inigawas simbahan. Musimba pero inigawas ang kinabuhi wa mabag-o maora gihapon kaniadto. Wa mo biya sa kangit-ngit, no? Ana ba? Naay pagsimba pero walay na bag-o, way na usab. Okay? Apan wala sila masayod. Okay. Hangto daw to sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Okay? Sa 39 apan wala sila masayod sa naitabo. Hangtod nga ang lunop niabot ug nibanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang mahitabo inigabot sa anak sa tao, inigabot ni Jesus. Amen. Ang mga tao daw kumpiyansa kayo og imong walihan magpalingog-lingog lang. Ong imong sultiag pang Ginoo. Ingnon ra ka, awahi ra ka, no? Kay bawo nako, sakto ko sayop ka, imong sultian sa Ginoo, katawaan ka. Dili maminaw sa kamatuoran kay sakto siya. Nay tao nga nay prinsipyo, grabe, yang prinsipyo wala ra ba gyud ning sibo sa Biblia, no? Nay mga ingana nga tawo mabitaw nga ako mong dasigon igsoon. Mao nang nasa bersikulo sa Biblia nga ning ingon nga sangpita ang Ginoo samtang masangpit pa siya. Duula siya samtang maduol pa nato siya igsoon. No, mao na nga ako mong gi-encourage igsoon nga this time kay ang uban maminaw pa og gamay, ang uban na may magpalingog-lingog ron pero napagi maminaw ato jung isang niya ang pulong sa Ginoo kay sayang, no? Kay mao dinhi sayon mga igsoon nga hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Usa sa sayon kana bitong wala lang sila, no? Ilang gi-ignore lang ang word ni Lord, no? Musimba sila pero way kabag-uhan, no? Sigig amen pero hindi inaamin ang kasalanan. Ana ra bitaw, no? Ana ba, no? So maunay usa ka ilhanan or timaan sa pag-abot sa anak sa tao, no? Hantod mga igsoon mao ni. Hantod sa tayo man gud ni Noe, si Noe ato mga igsoon naghatag na nilang instruction nga mao ni. Pero maybe si Noe kay sa pulong sa Ginoo, si Noe is a preacher of righteousness. So when we talk about preacher, magwawali si Noe. So nagwali siya, it means nahaghatag siya og pahimangno sa mga katawhan. Nga mao ni pag hinulsol kamo, na ako'y gipanday diri nga arka. Manakay ta diri kung gusto mong maluwas kay nay mo abot nga dakong lunok. Giingnan ko sa Ginoo pero siguro si Noe gikatawhan lang. Si Noe wa paminawa, naglingog-lingog lang sila kay mas gipalabi nilang mga kalibutanong kalipay, kalibutanong kalingawan, kahilayan. Sa gingon dire, nagpadayon sila sa mga naanda nilang buhaton, no? Mga kalingawan, igsoon, pagkaon, pag-inom, mamam, tagay ba? Bisag unsa nga kalingawan nga kalibutanon, nagpadayon sila sa mga sigigduwa og email siguro sa karon sa modern days, no? Social media, TikTok, unsa man diha, dili man nasala pero dapat pilion na to. Okay? Kay daghan ang social media karon igsoon, as what I have said, toxic kayo. Daghan mga dili maayo na ay mga immoralidad, na ay mga content karon sa social media nga
dili gyud makapahimaya sa Ginoo niya, dili makahatag og kaayuhan nato labi na sa atong mga kabataan, no? Mao nang magbantay ta kung unsa natong gikuri-kuri diha. Okay? So nga na ba no, naanda nagpadayon. So sa panahon ni Noe, nga na sad gipahisama igsoon ang pagbalik ni Kristo, ang second coming, ang rapture sa panahon ni Noe. Nga ang mga tao nagpadayon lang imong pahinumduman, okay ra lagi na ana, no? Dili mamati. Si Noe igsoon magwali ni. Sige siyag pahinumdum, pahimangno sa mga katawhan atong takna, pero wala sila namati niya. Gikatawaan siya. Siguro ilang una-una. Kani si Noe giango-anguna. Kainit anao niya, nagama siya og arka. Tanawa lang na, way dagom. Ingana man na, kumpiyansa ra ta kayo. Kumpiyansa ra kayo ang mga katawhan sa kalibutan atong takna igsoon. Hangtod ni abot ang saktong panahon na humana ang arka. Amen. Unya, mauna to, na na-instruction si Lord nga mauna ni. O gisirad-an ni Noe ang arka, ug ang naluwas ang nakasakay iyaharang pamilya. Iyang mga anak, asawa siyang mga anak, ug ang iyang asawa mismo, ug katong mga giparis-paris nga hayop igsoon. Ug katong mga katawhan sa kalibutan nga nagbugal-bugal nila. Nagyaga-yaga niya igsoon, wa naminaw sa mensahe sa Ginoo. Nagpadayon, nagpatuyang sa kailibgon nga unodno nining kalibutana. Nagpadayong og lunang sa kasalanan, sa kalapasan, bisag dautan na, padayon lang gyapon. Nabiyaan igsoon. Naapil sa kamatayon na banlas tungod kay naay dakong lunop nga ning abot atong taknaa. Ug ang naluwas ang pamilya lang ni Noe igsoon. Kabalo ba mong igsoon nga ingani usab ang pagbalik sa atong Ginoo? Ang pagbalik sa Ginoo, mubalik siya sa panahon nga kumpiyansa ra kaayo. Busy ta kaayo sa mga buluhaton nato matag adlaw. Tanawa ang next verse. Ingon diri ang next verse igsoon. Niadtong panahon na duha ka tawo magtrabaho sa uma. Ug ang usa kuhaon, ug ang usa ibilin. Nganong naa may ibilin? No? Ingani daw ang posibleng may tabo. Ang mga tao nasa ilang trabaho, nanrabaho niya. Na daw duha ka tawo nga ang usa marapture. Ang usa mabilin. Siguro katong mahibilin igsoon kay busy ra kay tong trabaho, sige gukod kwarta. Unya wala nay panahon sa Ginoo ba no? Nabilin siya kay kung mabalikan ta sa Ginoo nga kang-a ta layo ta sa Ginoo igsoon. No atong relasyon sa Ginoo wa na gyud klaro. Di kita madala. Kay kung atong pasultion ang pinadayag, ang the book of Revelation, ingon di ang pulong sa Ginoo igsoon nga. Ang akong ikasaway kanimo nga wala na ko nimo higugmaa sama kaniadto. Ang imong kadasig dili na pareha sa una. So nagahangyo ako nga balik kung disa ka na dagma, disa ka na hagba bangon. Balik ka kung giunsa ko nimo paghigugma. Kung unsa imong kadasig sa una, balik ka. Kay basin mabalikan ti ka nga dili ti ka kaanda mao ni. No maybe igsoon kaning duha ka mga trabahador, mga babae. Ang usa daw nadala sa rapture, ang usa nahabilin. Maybe ang katong nadala bisan nagtrabaho siya pirayang una-una naa sa Ginoo. Bisan naa siya sa negosyo, trabaho, igsoon. Bisan busy siya, pero nawa sa iyang relasyon sa Ginoo. Wala nahimong babag or kang-a ang iyang pagtrabaho nga mga lagad siya nga tinud-anay sa Ginoo. Kaya may uban karon igsoon nga busy sa trabaho, wala nay panahon sa Ginoo. Busy sa trabaho, wala nay time sa Ginoo. Wala nay devotional sa Ginoo. Wala nay time sa pulong sa Ginoo, sa Biblia. Pag-ampo, mubo na lang kayo, wala nay klaro. Uga na kayo ilang relasyon sa Ginoo igsoon. Apan kaning nadala igsoon nga nagtrabaho. Siguro nadala siya kay still naglakaw siya sa pagkamatarong, pagkabalaan, bisan nagtrabaho siya. Apan ang niingon diri ang usa ibilin, ang usa nahabilin kay maybe nagtrabaho siya, ang iyang una puro trabaho diri gukod og kwarta, way panahon sa tag-iya sa kwarta. Delikado na. So ako mong gi-encourage sa tanang mga nagtrabaho, nagtan-aw karon. Asa man ka nagtrabaho, ayaw jud kumpiyansa igsoon, malipat ka nga tungod sa imuhang trabaho, malayo ka sa Ginoo. Bisag sayang igsoon, mag-unsa man ang dako kag sweldo sa imong trabaho. Nagbanig kag kwarta pero ning distansya po kas Ginoo kay naa ka naka-focus sa imong trabaho. Ako kang gidasig igsoon, i-appeal si Lord sa imong trabaho. Bisan naa kay trabaho, seryosoha ang Ginoo. Aron kay aron dili ka makalitan sa pagbalik niya. Aron inigbalik niya bisag busy ka sa imong trabaho pero nangalagad man ka nga tinud-anay niya. Matinud-anon man kaniya din. Masakdap ta, makot up ta, maapil ta sa pagbalik sa Ginoo. No? Mauna. Nya next, duha ka babae ang magaling trabaho gyapon ni. Og pagkaon, ang usa kuhaon, ang usa ibilin. Akong balikon again igsoon, ang usa gibilin siguro maybe
Samtang nagaling siya, nakafocus ra siya, kinahanglan nga akong ihatag. Maayo man igsoon, kinahanglan nga magtarong ko sa kong trabaho aron ma-impress si boss. Gusto ko nga mahimo kong kana bitawng si tawag na kanang sa akong pagtrabaho nga excellent ko, nga maawardan ko sa akong amo, sa akong boss, kunya i-promote ko. Sige lang kag pa-impress sa imong amo, pero nalimot ka nga naay dapat ma-impress si Lord sa imong kinabuhi. Busy ka kayo panindot sa imong trabaho aron excellent kayo ka sa imong job. Hala, nagaling. Unya malipay kay nalipay imong boss. Wow, excellent job. Nindot kayo, nakalimot ka nga naday relasyon nimo sa Ginoo nga dapat excellent ka, faithful ka sa pananaw sa Ginoo. Mao na hinungdan nga niingon diri nga nay duha ka babae nga nagaling, ang usa ibilin, ang usa malalin, ang usa malangit. Kay siguro katong usa nga nagaling, samtang nagsigi siya og galing igsoon, nagsige siya galing na siya sa trabaho, sige siya worship ni Lord, sige siya kanta sa Ginoo, Ginoo, ikaw ang akong kinabuhi, kung wala ka di ko mabuhi, magkaguliyeng akong kinabuhi. Murag nga na bitaw, bisag na atas trabaho atong una-una o kasing-kasing naa sa Ginoo, moabot ang panahon nga mukalit og balik ang Ginoo, andam ta. Amen. Mao na sa Exodus, next line. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo ani ang inyong Ginoo. Nay word direction nga wala kamo masayod kung unsang adlaw, no? In other words, walay specific. Ang sign lang igsoon kay ang mga tao kumpiyansa ra. Ang mga tao igsoon nagpadayon, nagpatuyang sa naandang binuhatan. Mga kalingawan, kahilayan. Pero nay gingon dire, pagbantay kamo kay wala kamo masayod, no? Nay word nga wala kamo masayod kung unsang adlaw mo balik or mo anhi ang inyong Ginoo. In other words, igsoon ang rapture, igsoon ang pagbalik sa Ginoo, walay specific date. Ang rapture igsoon sama ni sa kamatayon. Ang kamatayon mao ang event sa atong kinabuhi ug ang rapture mao ang event nga moabot nga dako sa atong kinabuhi nga walay date. Ang atong wedding anniversary sa atong asawa urbana mga igsoon, ang atong mansary, ang atong birthday, no, ang atong Thanksgiving sa simbahan, anniversary sa simbahan, or unsa man diha nga mga event, kabalo kita sa pizza, kabaluta sa adlaw ug tuig igsoon. Apan mauni bantayanan igsoon ang rapture, ang pagbalik sa Ginoo. Walay pizza. Walay specific date, specific day. Walay adlaw ug bulan ug tuig. Mobalik siya nga kalit. Maunang akong gikadasig ninyo igsoon nga mangandam ta kay way makatag-an. Pero kung atong tan-awon ang mga ilhanan, mura og hapit na. Amen. Way kumpiyansa, wala may mawala nato og magandam ta. Di ba ta nang mangandam ta? Sadyang iya tang balikan di ta makuratan. Kay ning balik naman taniya, no? Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod unsang taknaa adlaw mo anhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kung ang agalon sa panimalay na sayod paunta, unsang taknaa sa gabii mo abot ang kawatan, magtukaw gayud siya, og dili mo tugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Kabantay mo nag mga balay nga gilungkab, mga balay nga gikawatan igsoon. Ang mga agalon diha tagtungod wala nakabantay. Wala kay balo sila nga anang gabiuna na ikawatan mulungkab. Ingana ang pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan sa kagabion. Ang gusto ipaabot sa Ginoo igsoon nga sama sa kawatan sa kagabion kay ang gabii mangud igsoon tingkatog. Kabantay mo atong palawman na ang gabii tingkatog og kasagaran majority sa mga tao wala makabantay. In other words, ang pagbalik sa Ginoo moabot sa panahon nga wala ta nag-expect, unexpected. Apan bisag unsa man na siya ka unexpected igsoon, kung kanunay tang andam, kung kada adlaw kanunay tang nagkinabuhi nga balaan nga kikaymutan sa kahitasan igsoon, sigurado nga dili ta makuratan sa iyang pagbalik. Tinuod nga sama sa kawatan sa kagabihion ang pagbalik sa Ginoo. Apan kung kanunay tang andam, kada adlaw nagkinabuhi ta nga balaan, kada adlaw nagtuman ta sa sugo sa Ginoo, kabubuton sa Ginoo. Kada adlaw igsoon kana bitang wa ta nagkumpiyansa, yes, kanang kada adlaw ready ta ba? Dili ta makuratan igsoon, no? Kay next line, busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay. Kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala kamo magpaabot, nga kamo wala magpaabot kaniya. Kumpiyansa. Nay word diri, moabot siya sa takna
nga kamo wala magpaabot kaniya. Wow. Sa panahon igsoon nga maybe lingaw na kahito sa bantayanan ra ba ni kanang panalangin bitaw naata sa abundansya. Lingaw na kahita sa blessing, nakalimot na ta sa blesser. Kuha ninyo. Lingaw tayo ka sa panalangin na nakalimot ta sa Dios sa panalangin ang sintinubdan sa panalangin, no? Enjoy kay ka. No? Ingon diri nga ang Ginoo daw ang rapture si Christ, si Kristo mobalik sa panahon nga wala nato damha. Sige ingon diri sa takna nga wala ta magpaabot. Kanang natay gipaabot igsoon, makabantay man ta, di ba? Once natay gipaabot na ako schedule karon ko nay mo ari na ko bisita ning ana. Expected na nimo. Pero lahi ang balaang kasulatan nagtugan kanato igsoon. Ngang pagbalik ni Kristo ang rapture mo abot sa takna nga wala nato siya paabota. Mao nang ayag kumpensa kay wala ta kabalo. Ug sunod semana, sunod nga adlaw, minuto sa atong kinabuhi. Mubalik na diay ang atong Ginoo, ang atong gipaabot igsoon. Kinsay andam na diya madtog langit. One time nagwali ko sa dako nga event igsoon. Ako silang giingnan, kinsay ganahan mo adtog langit. Amen. Ako din giingnan, kinsay gusto mo una. Wala na mi amen. Bitaw igsoon, nay rapture, nay pagbalik sa Ginoo. Mo nga dili ta magkumpiyansa matud pa sa pulong sa Ginoo sa paluapan ta mo. Si Jesus man na, nagsulti ani. Si Pablo, ningingon usab siya igsoon sa ngadto sa mga taga Tesalonica. 1 Tesalonica 1:10, nagingon diri si Pablo. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus nga moanhi gikan sa langit. Na rapture gisgutan. Gibanhaw siya sa Dios ug siya maoy magluwas kanato gikan sa umaabot nga kasuko sa Dios. So naay moabot nga kasuko. Nay moabot nga dakong kana bitawng dakong, let's say ibutang ta lang og dakong event o dili kasuko man, nay dakong nay rat bitaw, dili rat nga ilaga, rat ba kapungot sa Dios igsoon. Nay ka nang sa kalibutan o sa kadlaw igsoon nay moabot nga kanang hadlok bitaw kaayo nga pangitabo, kasuko gud, no? So ang tanang kapungot kasuko sa Dios iyang ihagsa nining kalibutana. Kay nasuko, naglagot na siya. Mao na jud ang right time ba, no? Ngang iyang kapungot, iyan ang ibubo diri sa tibuok kalibutan. Mao niya gingon, no? Umaabot nga kasuko sa Dios, no? Murag ibuhos na sa Ginoo ang grabe nga kasuko. Ang hukom na ni, mao na ni final judgment igsoon. No, nanay may tabo nga kinabugatan nga tribulasyon uron sa man igsoon kasakit. Pero ningingon siya, gibanhaw siya sa Dios ug siya may magluwas kanato gikan sa umabot nga kasuko sa Dios. Umaabot nga dakong kasuko na hukman ang kalibutan. Apan luwason ta. Tanawa. Inigbalik ni Kristo igsoon. Mo niya, siya may magluwas kanato gikan sa umaabot nga kasuko sa Dios. So, si Jesus Christ mo balik siya sa rapture, iyatang kwaon. Wow, kisa excited. Iyatang kwaon igsoon. No? Aron dili ta makasinati aning giingon diri nga umaabot nga kasuko sa Dios. So ma-safety ta, maka-escape ta sa kapungot sa Dios, kasuko sa Dios nga iyang sunugon ning kalibutana, iyang isipti, iyang i-rapture ang mga anak niya, ang mga nagkinabuhing balaan. Sama ni mao ni ang giingon sama sa panahon ni Noe. Sa panahon ni Noe igsoon, si Noe kay gi-declare man to nga righteous man on earth that time, no? Nga ang katong arka mao ito'y hinungdan nga naka-escape sila sa dakong kapungot sa Dios nga iyang lunupan ang tibuok kalibutan. So mao to ang arka mao hinungdan igsoon nga nakasulod sila igsoon. Sa kuas ang bahay igsoon ang arka sambingay na. Ang arka for me nagsimbolize siya og relasyon nato sa Ginoo. Kung sa karon nga buhi patay igsoon nining kalibutanan apatay gininhawa, atong pahingpiton hugton ang atong relasyon sa Ginoo. Atong relasyon sa Ginoo ato jung magpaduol ta sa Ginoo kanunay igsoon. Natay intimate relationship with Jesus Christ. Kay kani nga relasyon sama ni siya sa arka. Sa panahon nga mobalik ang Ginoo, sa panahon nga moabot na ibubo na ang kapungot kasuko sa Dios nining kalibutana. Kato nga arka relasyon mao ay makahinungdan nga maka-escape ta.
makalingkawas ta sa kasuko sa labihang kapungot sa Dios ngayang ibubo nining kalibutana. Again, ang arka may nakapa-safety ni Noe. Ang arka mahinungdan nga naluwas sila gikan sa kasuko ug kapungot sa Ginoo ngayang gipalunupan ang kalibutan. Ang arka for me nagsymbolize ni siya og atong relationship ni Lord. Igsoon, kumusta ang imong relasyon sa Ginoo karon as of now? Mao niyang makaluwas na to at the end of the day, inigbalik sa Ginoo, mao niyang tan-awon. Amen. So karon ako mangumusta, kumusta yung relasyon sa Ginoo karon? Amen. Kumusta? Ay kumpiyansa. Tan-awa, panid-i, obserbari ang palibot. Obserbari ang atong mga anak, lahi na. Lahi na sila, igsoon nga naman, nagkadautan ang kalibutan. Lingaw kay sila, wala sila kabantay. Nga ilhana na ni. Usa ka adlaw, katapusang budyong sa trumpita, sakdapon ang mga anak sa Ginoo nga nagkinabuhing balaan. Kay ibubo na sa Ginoo ang iyang kapungot. Ibubo sa Dios ang iyang kasuko. Apan kadtong nagkinabuhing balaan ay kahadlok sa Ginoo, na intimate relationship ni Jesus Christ. Inigabot sa dakong kasuko. Example, sunugon ang kalibutan sa kalayo. Kita sad mo ikyas. Adto na kami, hallelujah. Amen. Mubalik ang atong Ginoo. Mubalik si Kristo. Igsoon. Gusto ko nga magkita-kita ta mag-abot ang tanan. Dili man ta magkita personally. Apan sa dakong selebrasyon sa langit, magkita ta mao man ni siya magsigig live o ako rito pastor imong subscriber, ako tay imong viewer tanan na magkita ta didto sa langit. Adlaw gabi magdaig ta sa atong Ginoo igsoon. Wala nay mga luha pa, wala nay kamatayon. Wala nay maningil na tug utang, wala nay card. Wala nay araw-araw, wala nay mga linding, mga lonlon diha, tanan lonlon kalipay na. Ug naa man daw luha igsoon, luha sa kalipay. Unya ningon na balaang kasulatan nga pahiran ko ang ilang mga luha. Imagine atong luha mismo pahiran sa Ginoo, pagkalami na lang. Mo na igsoon maning kamot ta kay magkaduol ang pagbalik sad sa Ginoo. Magkadagko ang mga pagproblema, mga pagsulay. Ayagon tag maayo man ang usahay, magkabingkil-bingkil ang sulod sa simbahan. Naay shaking sa church igsoon. Kay ayagon, kabantay mo nang mag-ayag na pinising. Ayagon, pilion. Gipili ka, apan pilion pa jud ka taliwala sa mga pinili. Mao nang naibang bingkil-bingkil, bingkil-bingkil igsoon. Kay pilion sa yun, kinsa gitong takos, kinsa tong angayan. Deserving nga mupuyo sa langit nga yang giandam. Amen. So akong pagdasig ninyo ning kabuntagon igsoon, walay kumpiyansa, ayaw kumpiyansa. Kay di na tumatag na ang takna, matag adlaw dili na to may baluan. Wala ta kay balo igsoon. Nga sa sunod adlaw na di ay mubalik na nga atong Ginoo, kita makuratan sa iyang pagbalik. For us igsoon, para dili ta ma-surprise ug dili ta makuratan igsoon. Every day, every hour, every second, every minutes in our lives igsoon mangandam ta. Kinahanglan magkinabuhi tang balaan, magpaduol ta sa Ginoo, wala may mawala nato kung mangandam ta. Madugay man o madali ay ang pagbalik, mangandam ta mao na importante. Kaya ron inigbalik niya, sigurado nga mag-uban ta sa kahalanginan. Una nga banhawon matud pa sa balang kasulatan ang nangamatay nga mga Kristohanon, nangamatay nga mga nangalagad sa Ginoo, din mag-abot ta didto sa kalangitan igsoon, mag-abot ta sa kahanginan. Padulong na ta didto sa ato ang Pinoy-anan. Amen nga mao ang langit. Again igsoon, pahinumduman ta mo sa giingon ni Pablo. Ingon si Pablo, our citizenship is in heaven. Tagalangit gyud ta, mga pariner ta, mga afam ra ta igsoon, mga pariner, mga rata dining kalibutan ang tinuod na tong balay langit. Mabiyaan ra natong tanan atong mga achievements, no? Atong mga kalampusan, atong mga milyon-milyon nga balay, atong sakyanan, atong bank account nga napuno og pila ka milyon, tanan mabiyaan ra na oy. Walay ang atong mga bahandi dili na makaluwas nato. Mabiyaan ra tanan igsuon. Kitang tanan lumalabay ra ta. So sito it igsuon nga samtang nagkinabuhi ta nining kalibutan na, mga lagad ta nga tinud-anay sa Dios nga buhi. Makigrelasyon ta sa Ginoo nga hingpit atong klaruhon, atong seryosohon. Bisan unsa man ta ka busy igsoon, trabaho, negosyo, pag-eskwela, anything we do every day, every responsibility, unsay mga responsibility na to every day, i-appeal na to si Lord. Ubanon na to si Lord sa atong trabaho, negosyo, pag-eskwela igsoon, atong mga racket every day, i-appeal na to si Lord, i-sentro.
andam ta na kanunay. Kay basin, makuratan ta siyang pagbalik. Kay kung kanunay na to siya i-appeal, i-partner in everything we do every day, sigurado nga maandam ta sa dang mubalik ng atong manuluwas. So andam na ba ta mga igsoon? Amen? Excited na ko. Nindot bitaw kayo no? Kung ako'y pabuton, balik na Lord, balik na. Di mo ta kabuot. Kay nining kalibutan nga daghan kay pagantos, pagsulay, problema. Way siguro nga tungod sa kadagkong pagsulay, mabakslide pa hinunta. Kay bugat kay problema na may nga na igsoon. Tungod sa kadagko, kabugat sa problema, bugat kay cross nga tong gipas-an ba, makasala ta, mabalikan ta sa Ginoo. Mabilin hinunta. Mao na igsoon nga maningkamot ta, no? Maningkamot ta everyday uban sa grasya ug tabang sa Ginoo. Buhato na tong tanan. In everything we do, we will do it for the glory of God. Again, in everything we do every day, we will do it heartily. Most of all, we do it for the glory of God. Ana nga paagi, mahimaya si Lord. O anytime, unsang orasa, unsang panahona, unsang taknaa, kanunay tang andam, ug mag-uban ta, mag-abot ta sa kalangitan, ngalunlon kalipay na. Makita na nato dito igsoon ang ato mga kaigsuonan, mga mahal sa kinabuhi nga ning una, nga mga nagkinabuhing balaan. Mura bitaw tag makahilak pud na no, nang mga mahal sa tong kinabuhi ba nga kay bawta nga grabe sila ka nangalagad sa Ginoo. Naguna nato didto magkita na tang tanan sa dakong reunion sa langit. Amen. Salamat sa Ginoo. So magampo ta igsoon. Hallelujah. Lord, salamat sa imong mensahe nining kabuntagon mahitungod sa imong pagbalik. Nga ang kanidi ay pagbalik nimo Ginoo, mobalik ka sa panahon nga wala na mo paabota. So Lord, tabangi mi nga maandam kay nasayod sad kami Lord God nga magkaduol imong pagbalik, magkadagko sa mga pagsulay, problema, magkainit ang mga hagit, magkadagko Ginoo. So Lord, tabangi mi nga dili jud mi mahimulag kanimo. Dili mi mahilayo kanimo Ginoo. Tabangi mi nga everyday maglakaw mi Ginoo sa pagkabalaan aron kanunay ming maandam, aron kung imo ming mabalikan, sigurado nga imo ming madala ngadto sa kalangitan Ginoo. Lord, wala kami mahimo kung wala ikaw. Without you, we can do nothing. Holy Spirit, guide us. Konbikta rami kung motipas nami sa plano sa Ginoo. Tabangi mi kung wala ka, wala kami mahimo. Lord, salamat sa imong mensahe. I pray nga kani nga mensahe nimo Ginoo amo ning tipigan sa among kasing-kasing. Ug mao ni hinungdan nga mangandam mi kanunay. Everyday mangandam mi. Sa among kabisi trabaho, negosyo, pag-eskwela, mangandam mi kanunay at the same time iuban kanamo Ginoo. Kay gusto mi nga maandam mi sa imong pagbalik Ginoo. Kay sayang kaya mong pagpangalagad nimo nga dugay na kaayo nya maura day mabiyaan rami. Lord, tabangi sa mi. Tabangi mi kay kung wala ka, wala kami mahimo. Lord, panalangini ang viewers karon. I pray Lord God, unsa man ilang nagian karon, unsa man ilang mga pagsulay karon, liguna sila Ginoo. And I pray nga kanang mga pagsulaya dili na hinungdan nga mahimulag mi, malayo mi nimo. Kay sama sa imong mensahe karon dili mi magkumpiyansa. Kay what if madala mi sa dagkong pagsulay, malayo mi nimo nya mausad ang takna nga mobalik ka. Lord, dili mi gusto ana. But Lord, gusto mi nga alert mi, aware mi kanunay. Is ready mi kanunay Ginoo. Tanang panahon, tanang sitwasyon, kanunay ming andam Ginoo. Hallelujah. Lord, again, thank you. I pray nga kaning nga mensahe mao gini hinungdan nga magmaigmat mi matag adlaw, magmainampuon mi kanunay, ug mao ni hinungdan, mao ni magdala namo sa kinabuhing walay katapusan. Thank you Lord God. Thank you for your presence. We feel your presence this time. Salamat kayo Ginoo. Thank you Holy Spirit. Thank you so much. And Lord, this time we continue to pray sa mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent address na Ginoo nga mga igsuon, mga higala na mo Lord God, padayon kapag kupot silang kinabuhi. I pray taliwala sa ilang kabisi Ginoo, dili jud sila makalimot nimo. Ilaha jud kang hinumduman, knowing that you are the blesser, knowing sa moabot ang panahon Ginoo nga dili ang among tinigong may matubang sa adlaw sa paghukom, kung dili ang among relasyon nimo. I pray right now, despite of their busy days, responsibility every day, ilang trabaho sa abroad Ginoo, Lord, I pray dili sila makalimot muhatag og panahon nimo. In prayer like this, meditating your word, paghatag og panahon sa imong pulong Ginoo, and of course Ginoo sa pagdaig kanimo, muhatag yun sila og quality time nimo. Na sila ay personal devotion nimo Lord God. Because at the end of the day,
dili ang amuang kwarta, bahandi, tinigo, matubang nimo, kung di among relasyon nimo. Tabangi mi Ginoo, maandam sila kanunay Ginoo. And I pray nga dili sila malipat sa blessing. But Lord, I pray nga mag-glorify ka sa blessing nga naa nila karon. Ingon nga ikaw ang tag-iya. I pray di kanila malimtan, Lord God. Kaya nasayod kami, the more mahimo silang kapiyalan o kasaligan sa panalangin nga naa nila karon, the more pagyud nila the more pagyud kanila mo buo og mas daghan og mas dako Ginoo. In Jesus name, Lord God, always keep them safe in your arms. Tagay silang maayong panglawas, protection. Sa panahon nga mingawon sila sa mahal silang kinabuhi, i-embrace sila, gaksa sila Ginoo, i-comfort sila in Jesus name. Lord, thank you. Kupti sila pag-ayo Ginoo. Hallelujah. Lord, this time magpaabot mi sa mga panalangin gikan kanimo. Paaboto na mo ang kaluwasan sa among tibuok panimalay, financial breakthrough, trabaho or unsa man among gipangandoy karon Ginoo. Base sa tinguha namo karon sa among kasing-kasing, paaboto na mo Ginoo. Pabuto na mo, uban sa dagkong pagtuo. Himo alamang kaming takos, angayan, kasaligan, kapiyalan, kanunay. Aron imo ming bubuan, Ginoo. Again, Lord, salamat daan, Ginoo. Nga bisan pa man, Ginoo, dili pa na mo ibungat among panginahanglan, di kanimo nakakita na ka sa tinguha sa among kasing-kasing. Bisan ang among mga luha, Ginoo, nakita nimo. Salamat nga ikaw nga among amahan, nagtagad sa among panginahanglan. So Lord God, magpaabot mi sa saktong panahon because I believe na kay own timetable, appointed time nga imong giandam sa katubagan sa among pag-ampo. So Lord God, again, magpaabot mi uban sa dakong pagtuo. Magpaabot mi Ginoo sa saktong panahon nga imong gitakda Ginoo. Amo kining gipangayo, giampo, gipasalamatan daan Ginoo. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga maoy among gipaabot nga mobalik among bugtong og personal nga manluluwas. Among agalon, among master. Amen og amen. Praise God. Salamat sa presensya sa Ginoo. Salamat sa mensahe. Igsoon nami appointment. Thank you kaayo sa panahon. Unya, akong ikasulti, igsoon ninyo. Kanunay lang tang ampo og amping, no? Ako sa nagaampo ko kaninyo. Nya, this time akong ibalik tanang dungog og himaya sa tong buhi nga Dios. Keep safe everyone. Nagaampo ko nga ang kalinaw, kalipay, ang pabor sa Ginoo magauban kaninyo. Today is gonna be a blessed day. Today is gonna be a victorious day, a fruitful day to each and every one of us. And I declare, I pray sa tanan sad nga mga tulog karon nasa lain-laing nasod. I pray for God's protection and favor na kaninyo mga igsoon. See you next time. Mao ni atong pamahaw nga pulong sa Ginoo. Kita ta sunod higayon igsoon. Dili lang ko musaad og what time kay nasad mi appointment unya. Maningkamot ko, basta na ako higayon. Dungog, himaya, again, akong ibalik sa buhay nga Diyos. Thank you kayo, no? Again, ako mong encourage nga inyo ang i-invite yung friends to follow our page. Salamat mga subscribers, followers, viewers, tanan, star senders, tanan. Dagang salamat. Ang akong ikabalos ninyong tanan pag-ampo rin. Namos akong prayer, igsoon. Amen? So that's all for this morning, igsoon. To God be all the glory. Keep safe, everyone. See you next time.